ang atong mga demanding na schedules. Ug ang mga tawo sa tibuok lungsod na nagtapok at bang sa pultahan. Ug iyang gipang-ayo ang daghang na nagmasakit sa nagkalain-laing mga balatian, ug iyang gipagula ang daghang mga yawa, ug wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Busy ba kayo imong kinabuhi? Ang mga deadline sa negosyo, mga kota sa produktibidad, ug mga adlaw-adlaw na paghatod sa mga bata ngadto sa mga eskwelahan, ug mga kalihukan sa palakasan makapuno gayud sa imong schedule. Sayon ra hunahon, kung wala lang ako daghang mga responsibilidad, makalakaw unta ako sa hinungdanon nga pakighiusa sa Dios. Apan sa labing tinuod, wala na'y mas busy pa kaysa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong modelo mao si Jesus sa pagkakarpentero, sa mga dalan, sa mga panon sa katawhan, sa saba nga manghangyo ug sa mapintas nga mga pagsupak, ang kakulang sa tanan kalinaw ug pribasya. Kay kini mao ang balaang kinabuhi na naglihok ubos sa tawhanon mga kahimtang. Atong mabasa ang bahin kang Hesus sa Capernaum. Sa pagkagabii, sa pagsalop sa adlaw, ilang gadala ngadto kaniya ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ug ang tibuok nga syudad na nagtapok sa pultahan, unya giayo niya ang daghan. Sa sunod nga adlaw, si Kristo nangita og isa ka dapit nga nag-inusara ug nag-ampo. Didto nakadawat siya og direksyon gikan sa iyang amahan sa pagpadayon sa usa ka lisod nga ministeryo sa laing dapit. Ang atong Ginoo nakigsulti sa iyang amahan ug nagsalig sa espiritu sa pagpangalagad pinaagi kaniya. Lisod ba ug demanding ang imong schedule? Sunda ang panag-ingnan ni Hesus ug pagahin ug espesipikong panahon alang sa pag-ampo. Dayon magsalig sa gahom sa Dios sa pagtabang kanimo nga matubag ang matag adlaw nga gipangayo. Ang daghang bulhaton nga atong giatubang kada adlaw makapabug-at ug makabati kita na mura kita og dinaog-daog. Apan ang paggahin og panahon uban sa Dios kada adlaw makahatag og kahupayan gikan sa kabug-aton sa atong gibati.